Miang ala ka sa mga kadurug, katulong. Madili pun subalik Islam. Akabigay na 5 ros. Kan sa baboy. Kalau sa mga mama, naiman tong nainit taplak yan sa miya kaya so kababulin niya sarwa. Naiman tong di serwang tabi, lagi meranaw. Dan naman lagi dito kasi yung mga estudyante, GS Pram. GS Pram. Nato na din sa GS Pram kasi yaw. Napiraip ka pa to na mama? Naulong ini sa mga mama, napsabisang bisiran. Mga 3 minutes sa ema na mama. Na, ilang mga sa isa gagawin na miya kakapat mama sige, wata ka na 20 na akong sartiyan. Nalang ko sa namin ibtulad. Naamay na, guraran, Queen of the Night. Na pinakadarwa kay man to gagawin. Ya Allah. Iya 20 na mama. Nalisa ka na taman sa luka gawin. Inakulay, pagaliw ka na magrib. Kuraga ka na, pagaliw ka na magrib. Liyo ka man na magrib, kaya nga sae. Katunay tiro ng mga luksiyo, anti-mafia, abuboy, apiyo gagawin. Yan nagkakamananap, kanagana ng mga loks. Mga baboy, ito na, yan, alubang ka no. Banam sumapya baboy. Lumiliyo ka no din. Naiman to. Sumama na ako makadin sa walay. Natay lumiliyo. So baboy, kala mo na, bumasaan niya. Binyang tembulan nga, makapira pulo, mga pamalatida. Lamas ako siya, yayapan. Nagyayapan. Hindi mo ito pa kay sa isa. May kapiatan mo saya. May purangay tanong sa parangaya. Sarwa. So nga man sa Marawi, alas 8, naig nakadaglan sa mga tao sa liyo na mga baboy. Aya ka tayong una, suwata ka na diglas ito bisahin na Allahu Akbar, tabi-tabiya. Maniyap tanong ng mga maranaw. Kami to ko na miya ko masiwata ka na maugot. Bumito ko na siwata ka na miya dakap kami ni tata. Napakabugi ka sa 1 million. Aya ka tayo nagiwata ka na pipipi, di nga katawan Allahu Akbar. Miya kay sira ka na mga baboy. Ostad, so padami sa door. Di ka kila sa Marawi. Ostad, so padami sa door na miyawgat. Secret yun niya katawan. Langutan niya katawan, no? Miyawgat to pangidaan niyan. Nadi pa kabaling ka kabulumiran. Na umantawagan no loksan ino kadimbaling nga miya kapipiro damis kad mailen. At nagtiran, may base, madakala requirements, madakala project. Di na nga ito na may gugrutat tayo niyan. Ustad na antonay mas inikala kami na biyubus siyang suwata. Na siniyan biyubusin sa kwarto kami. Allahu Akbar, Ustad. Piya kalak-lak. Allahu Akbar. Nadingan katawan, nasiwata ka na. Yawagat na, miya kang buwata pa. Nadingan katawan. Malungay, pipan suwata ka sa Marawi. Awan sana. Miya magidaan. Kumino sa pagidaan yan, nainikini niya sa karoman yan. Naipuno sa damarataw ng Ustad, napangusyata namin, naipan marangat. Hindi ako nito toli ka, bako niwata. Naman ito. Giya bida kalimat, wagi madudusan, naipan marangita. Di nga totoli ka. Nabamis ka putuli ka. Ayaw ida ka namin na di ka dindarwa ka na mamata na piubo na. Langon. Bamay ka mamata na linog na ipoplinog lagi mga pasasakub. Nasa katanaw din di karna. Omen, ito naging sabala na prinugon. Agi na sa mga baradusa. Nadita na rumpa, nadita na sa di manasbik. Ino ni di pikira, ay man to nadita na sa di seminar. Naging sabala sa ibarat na di konsirtan. Na mamata na dugan. Mamata na oran. Nasa nami puguranan. Ilan di mga sa nami puguranan. Dita na rumpa dyan. Naadim na di nga tataro sa nakadin. Kapag dita na oranan. Di. Langon tanong. Kasugat at tiyo bawa Allah. Ilan naman namin sa Marawi. Naman namin nga bibina sa nasun sa mga masjid. Awalayo Allah. Nasuwalay nga bawalayo Allah. At ida makaligtas sa masjid sa rarang ito Allah. Nasa ipo kaligtas. Banga pikira. Aso pediga sa igaan. Di penambayang na mamata na linog na. Gina so di ka pisembayang na. Kitiror ka pa ng bayang ka. Kasi na yung linog. Nasa na pitiror ka sister ka pa ng bayang ka. Nare. De, skado na 2 linugan namin to ko nas kapan ni miyaulog. Sa kapan ni miyaw na maulog nas kapan ni miyatay. Kani man na sa Marawi. Pero miyatay sa mga pipiataw na sa mga daro ka na tama ni manto na mauyag. Kakana ba so iram niya ko masok tiwo Allah na rangko. Na iram niya ko masulimo Allah din yan di pamimili. Mindagadagang tano lang ko tanong niya kalabo.
Ay nakadaklan nato na lapis. Langon tanong may exam sa board exam. Teacher, ata katunan sa mga board exam. Langon tanong may kapas. Langon tanong man may nabenar. Langon tanong may review. Langon tanong may today. Langon tanong may gusto. Neno gito may makapas. Kagili mo ko na din yung di pamimili. Langon tanong may kako sa galibag. Langon tanong may promote. Kami gamiya, tayo kan ma-promote. Nagiraman namin ako mag-ibagyo. Nato na, di po jualay alim. Di po jualay barasadi ka. Langon tanong kasugata. Bagyo, lamon kibayog sa mga walay tanong na. Doon yun ang kalipati. Kailangan na sudusa na mitar. Kaigirak kaya lang itanong Allah. Igirak kaya lang itanong so nalangon tanong di mga prak-praks. Naigira mga bibi agalibog na kailangan na kawayatan tanong so dinong galibog ka makalangkap. Kaaygob kasugatan mo na raso limo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi pinakamalawid na kalimatog yung hindi ka pakasug. Di nga katawan ni nakole na ginawata ka na makapira ka kapitya mama. Na ipamula ka, si kuwata ka, so ipamula ka o mga loks ka. Kailangan na di ka kubaya, mama, api ang apan tengad. Minsan, kaso tengad ka, minsan nagapakay ka niya na pangarumaan. Nalango na mama, agapakay ka mga ruma, na kailangan na di nga maklos. Nato na yung mesog yung mga estudyante ang kiloklos si Sir. Sir, or sad, kadon may pamula sa walay. Neno may nipamular ka. Mini pamula si kumangay na di imang tipo mamula si kumanga raga. Kailangan na di ka pugubay sa mga mama. Igira mo po na mama na di ka kiran lolo. Nayawa nga makabalik siran. Langon, igira tarawiya. Ilangan ka karsada ka di ka pakawkit ka gi mga bay. Langon nilang kinuha. Lana na takano. Aya ini siguro bisalam na sumabay na ore. Na ipakaw na sa mga mama. Mga ikadua. Nagyang kaiya kapakiilayin si ko oras. Namaya kadagdag alayman to. Nasa kaababay, nag-iintir walawas ka na langon, aurat. Langon aurat. Aya bulir ka aurat, tanudin ka. Nagia limang ka. Gia. Gia dua bala apadada, limang ka. Makaliliusan na kanabanan aurat. Sumuntal, namaya kami video sa mga ulama. Alam mo niyo katawan, no? Ano mga ulama, tigil na paliw gata ka sa pangan mamuso, punta lumabay ka, isa manguna na ito na aurat. Isa manguna na aurat. Naginang bui, kapakaya iliw babay. Punta liya, nagugya nga iya, kamarian. Makaliliw sa nali. Nagyaya, nanaban na aurat na, kaya nakasa sa pangananan. Dapat na saya. Ino ka di ka di pa masa sa agay, malawa, galagi dia gumira ka na, alam niya ilaya. Di, ginanatonanan, auratanan. Ginanaay nga na aurat, di akong pagilay sa baba. Kailangan di ka ni makap medias. Kaginanaay ka na ito na auratanan. Lagi dukap sa punginga si kubuka, lagi na mamikap sa pinga salig ka, wagang ka, bubunang ka, ginana sa ka, aing ka, ginana auratanan. Ay ginawa ka na pagkasingatan, napilitam nini ka, ginila ka, pilay buhay niya. Ito no, ito, dakasagot, 1 plus 1 equals 11. So sabot na sabot ka no sabot na nga sabutan naginan o di bungtan na gyud bala kamera na kailangan na makailo sa nalakonanan kaysa pangan naginan sumelo tanong kailan naman lagi mga tarpaulin niya kalubud da kapso omranaw sa aurat nailin naman lagi mga taga Palestine agugya nga Surya ko di sila di pamumba agugya Palestine pakadagan sila ng Allah na subabay na miyaw lugurkian sa walay niya miniguberso walay niya nakausul sa mga rescuer. So po na bang kirana? Nato na hindi ko babay. Isa na meron sa di panuto ni rescuer. Naibo ko na nila sa babay na baka no solad. Kada ko makasapang sa aurat. Ilawan na to. Rami girkian miyaw lugso. Walay niya na ininawida ka naghilay sa aurat yan. Nagyamarano na mapipiagino niya na miya kapasabod na ko taming bilngat. Ilangan raming putay nasisiyap niyan sa aurat yan. Nagyan nalini mo Allah na banimba na dusa. Naibubutan ko si ko tarapon na alhamdulillah. Mawan alhamdulillah, mindusa ka. Ini bola sa kasi ko Allah na siyawan ka so, aurat ka. Laman to. Baka no sol, dikap kailay so, aurat ka. Nasiin ka, gusi ang mga napya ka nakas kairan sa kilida karsada. Natarpulin pa nagagawin yung napkail, natitira pa ng gabi. Ngayon napsir-sir ka, naging dalamay ng natunay niya sa gida highway, yun yung tirwaran no. Pikiraman mo sa labo, bayabo na, pero pagkukitar ka no saya. Pero pagkukitar ka no saya. Masiyo, buti, lamon, yan anak lang. Na, ay kapipikiran mo ito na dalusan niya, na ibisa niya, nagyangatar po yan.
Saka na kikara-karangan sa walay, wad na matawron, naguda matawron. Igirap kay dang sa walay, nasinsag iya nga waliran sa tarpulin, minikarangan na din na matawkiran si ko agama. Kaya may numinus, naging natuladan na di sumalaikat. Anta ka din yung katawan. So walay, adna, tuladan nun, apya one by one. Apya one by one, na di na sulda na, malaikat, natunay miya so agi ang kaiyawalay na naging na plywood. Kalad na painto ami bubutal na buntal. Nambala-bala pa nakaro. Allahu Akbar. Na uman pa ni sakar pa na tarpulin na den na sulda malaikat. Na uda sulda malaikat apa na sulda. Satan. Tadi nga katawan na inong ka sa satan nilangon ra gyud to. Da mga malaikat ang sumusulda. Na so mga malaikat to na yung nila limo. Na to na yung mga satan morka. Ino ka di ka sa sakit. Ino ka nung baka mabulong kay karumang ka, ino ka sa setan ikuwata ka, kada sulda, kalilinta da kami aron sa mga malaikat. Isa mi abot ya kanon, matano to. Siya kung sunabi sa laysada na mele na mo si Jibril, na di konsul si kuwalay. Mele na mo so Jibril. Igi na Jibril, ino ka nandi sulda. Nato na ti Jibril, di yung konsul, kaad na tuladan sa ginawalay. Nang ano to? Ikalak-lak ko mga malaikat sa tulad din. Api pa na nanawan baywan. Nato na yung miyasag yung barahan na doon. Nababay pa nabilang nga tada kong bungyan. Mas piya kalak-lak. Inom biya, agi pa na masusuatan na yung mato, adi pa niya kapalaguyan. Kaso siya, punan pa na tulad din. So toothpaste, ano pa na? Tulad din, hindi kapalaguyan nun. Nagyan pa na TV, na di pa niya kukaw. Na di ka mamasa, di pa na amukar na kasawalay niyo, kadisulit sa mga malaikat. Nakakanap, kabaya-baya na kan suwalay, ada TV mo. Maanag yun na mas tungkol nila na episode na malaikat, tadi sa mga TV. Alam ko tanong may sugot at TV. Subhanallah. Kapag agip ko rin no, kami mini bulong so gawi, ako dataro bapaguram, mga libot, tumungkwato na di ulak kan. Sila, sa mininga ka no? Mana benar. Kasi pa ko riyan, lagi nga mga babaya, tutundong nila, lagi nga iya, alam ko na bagusag yung nga iya TV, trending. Namo nakibug. Nila nga suno buboy. Ino nga di panuaswa. Agi na mga kapira na mga itagun sa naraka. Nasa kay tao sa surga. Nasa kay siyan sa kapir. Yan na isagutan. Sa kay may pupuro. Na ino nga pakalda pa na sa ginawang ka. Ilan naman lagi ka kumbungi man to. Ani man to kailan ka kumbung na. Benar ko kumbung na. Kailan mo gina ya. Babaa. Tangila ka. Pikilan niya di pangangarigin na gina ya. Aretisyan. Ada nga nang nilangag sa mga Kristiyan. Agi ka kumbungab kay lagi lig. Nasuka ba sa puta tanong agi aya la intero lawas sa langon aurat. Ay bo piya kay kaugaman na odi nga ibutara kan agi mga kamar ka na makilangon nanan aurat na sapingan adi nga pugunuti. So langon na kibag. Agal libog ko mga sarwang akatawan tan langon nang galibog ka mga daparatin si Allah Subhanahu wa taala bala sa tanong Allah. Sama da ka na mapia sa kaya libutin waya agu kaya nagyang program agu kaya pagadak na si Hayat api penibarat dako maparo nasa kani pipuro paro niya mata atiga kana dia ko ke paro mapita kana ana gasungan ka nogay nas kanya ni setigira nas kanya ni pipuro paro skani ni miyang ilay sa okita makuha sa oras ka na bala sa sama da kana mapia tariman ra kanu Allah agyang kaya kalilimud kano sa mga padaoras alang ta na mapipiya langon tanong si siya Allah Subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.